What's up guys? Welcome back to another video. Karon nga daw guys, magsusuri lang sa amin, magpahangin mi. Kauban ako ang little kid. So, sabayan niyo ako. Tara. Nawa ni guys. Init kayong dagat ron kay sobra kadako. Kini nga dapat kasi dili kayo layo sa amo. Kay mga 5 minutes silang lakaw dire. Wala lang yung agi dito sa Daplin sa baybay guys kay maragis na kayo. Lapok man, balhin na namin agi. Woo! Huwag kalindot sa hangin. Oh. No. Ini sekali. Budget. Tara. Padong na meron sa pupunta ko guys. Ito. Ito. Mga hay pa mi. Ini mag-agian. Manaka buntod. Okay. Ini ni subay sa una. Ang wag kahoy. Mura magpangat na. Sa una mas daghang kayo ni kahoy dito sa una pero karon ano na yung mga mais hutan itang naman nagmais og mga balanghoy. Medyo lapo kayo ang dalan kay ulan-ulan dire. Oops. Sa unang panahon guys, kini nga lugar sementeryo ni sa mga laing relihiyon. O sa una daghan pa kayo ng mga mitso ng mga makita dire. Pero sa paglabay sa kadaghan sa panahon, medyo natabunan na nalubong na sa ilalom. Oh. Ano siya? Apil na dito sa ibabaw na yung mga mityo sa una. Ug dire sa kilid. Mga kilid. Ano ito, mahadlok na yung musulod dire. Kay lagi na ako na nailugo. Ha? Nailugo na buhian. Oo, na yung mga dili man gud mga tawag gani, dili mga wala bendisyon ni ang mga gipaglubong daw dire ng lugar. So nga mahadlok ni. Check it out guys. Nami si babaw nga bahin. Tara mo, naog ka. Naog. Hining kagid to nay. Hining kagid nay. Ya, oops.
Hinay. Oh! Kini nga lugar, guys, walay kaligwaanan sa mga taga-dire kung walay insakto nga budget para sa mga tupag mga beaches ng mga private beaches. Dire lang sila. Ngayon po siya kung labi na akong high tide. Wow! So, sulayan naman mga turun guys dito sa Bato o maka-add to me kay medyo laom na po kayo ang dagat tignan sana mo. Simula daw. Pan, bukod magsangka na. Magsangka mo na gila. Hey! Alright guys, murag digid-digid may makapadayon dito ron sa Puting Bato kay murag laom na gyud. Na layo pa kayo. Kay napoy ka akong kauban akong gamay. Yan napoy butang akong gidala. Oh. Tay sinasunod. Yes! Alright guys, pero ibalik mo sa mga agi guys kay murag yun may kapadayon dito sa Puting Bato naman kay laom na jud guys tanan. So gusto magid ko siya maligo murag dito na lang may sa among giagian sa kaniha maligo dito sa tawag namo og lawis. So mamalik ni og tara. Tara! Oh. Kaluoy. Pangala pa! Jellyfish. Kaon ra ba na ka makaon? Grabe ni kay balik sa dagat. Ayaw! Bye bye jellyfish. Mulangon to siya pa! Kator ba niya magpakirot? Dili. Mais man na. Ha? Mais. Oh. Op. Ano bang kanina? Hi! Kung gamay din nga nakapaligoon kay medyo madala pa dire. Kasi dito lawom kayo. Tanan Diyos! Oh. Dito lagi. Uy. Oh my god guys. Tara. Dito patid ko. Ara! Adto! Ara! Oh, mag-swimming na lang mi guys. Mao na magid ni.
Go! Tara! Sa kinabuhi, hinalang kita mo relax para mubalik nga itong mga kusog. Ayun ang uban, oy. Ala, kayo mag-book kasi. Bye-bye. Tara. Okay guys, pa-uli namin. So at least, nakaligo dyan, huwag naka-explore yun, gamay. Kaiban-iba na ng kakakoy. Aman. Mga pagana, 40? Ang uban na kayo, si nanay dito sa balay ha. Nilakaw man si nanay ha, kaya uban. Oh guys, tatapusin ko na itong vlog na to. So thank you so much for wasting your time watching again this vlog. And see you again next time. Peace out.